Reven. Sumala sa atong babasa sa Gipadayag Kapitulo 11, Tudling a 10. Malipay ang katawhan sa kalibutan tungod sa kamatayon ni ining duha ka saksi. Sa ulugon nila kini pinaaki sa paghinatagay ug magagasa. Kay gipaantos man bagayo ang katawhan niadtong duha ka propeta. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Baga higala, baga tindahod nga di paminaw, baga kasama, baga suking digbaminaw. Sa giyapon o ang tulumanon ni Veritas nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko aniya nosob sa kahanginan. Dinhi giyapon sa dakbayan sa Dipolog, no? Manukat. Arimen Dipolog DXDR 981 AM sa inyong bagaradyo. O diha daw sa online internet sa gihapon makita og badungog ninyo si Veritas kining tulumanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko. arimendipolog.weebly.com. Og usab no mga higala mga suki di baminaw, dili na to kalimtan no ang atong kaugalingong website no. veritas899.weebly.com. Okay, Pizza 2. Pizza 2 sa bulan sa Disyembre. Tuig 2012. Diyan na gyutas bulan, diin atong sa ulugon. Ang adlaw natawhan sa atong manunubos. Ang panahon sa Pasko. Mga ikala, mga ginikanan baga suking di baminaw, sa gyapon din isdakbayan sa Dipolog, tanan nga ni adiri na minaw. Ako mo ingon maingon to kaninyong tanan.
O diya sa online internet sa gihapon sang litwa lagi ta kahibalo unsang oras unsa ka panahon diya ninyo gabi iba gadlawan. Sa gihapon ako maingon have a good day kaninyong tanan. Mga igala sa ato ng giingon kanyos miaging Domingo, wala pa nato tibawasa ang tema ay labot na sa imahin kung bagalarawan. Atong nesgutan sa miaging Domingo ang mga katuyuan kung ganong kita baga Katoliko nagbatod og baga imahin. Nga kung atong balikan gamay, ang pagbato natog mga imahin, mao kanang pagbato ng mga balaang simbolo nga ato nang nasitar mga sita sa Biblia unsa kayo kadto. Di ba? Nga mao kanang pagbato ng mga balaang simbolo. Og lain pa ni ana mao ang kanang gi tuwag nato og kanabang makahinumdum ta sa mga angay hinumduman kung makakita ta sa maong imahen. Kung maayo ang mensahe sa usa ka imahen, for example, usa ka balaang tao, makakita ta siyang ribulto o larawan magkapahinumdum sa iyang mga bayanihong nahimo o nabuhat isip sa kabalaan. O gusab diha sa atong pagpasidungog muna maghimo ta og ribulto o larawan sama sa paghimo natog monumento sa atong bayani sa gamay nasod ato Pilipinas, Dr. Jose Rizal, na kung gahimo ta ni ana unsa pakaha ang atong mga bayani sa pagtuo nga ang ilang kabayani pang tibuok kalibutan. Og atong gisuwayan gayud og erase no pagbura o pagpapas kana mga negatibo o dili mao o mga baling akala sa daghanan kayo labi na sa mga dili Katoliko. Kanang pagbato ng larawan nato mga Katoliko dili na pagpagka-Dios, dili na pagbato ng laing Dios. O ang rason na isgutan na nato sa miaging Domingo. Karon mga higala mga tinahod nga tigpaminaw atong gibasa ang gipadayag 11 tudling 10 kay diri ta manukad sa laing isgutan nato. Bori pasabot mo palain ta. Di isa na to hinoon doon na ni relasyon sa larawan o mga santos apan atong pahimugatan diri kanang pagpasidungog nila nga kanang gi usa sa paagis pagpasidungog kanang pagpiesta, di ba? Kay diri sa Biblia dunay mga teksto sa Biblia nga gihisgot og piesta o pangilin nga gipahunong na ato niyang basahon na mga sitas. O magalit ni gibasihan sa ubang mga tinuhuan nga dili Katoliko nga ngano kuno magsaulog patag piyesta nga sa Biblia gipahunong naman na giwala naman na. Atong gibasa ang giparehag 11:10 nga atong sublion uban na sa atong emphasis. Malipay ang katawhan sa kalibutan tungod sa kamatayon ni ining duha ka saksi. By the way, sa di pa na ko ipanayon, kanagaling mo basa tag tudling sa Biblia, dahil mo hatag tag emphasis o atong mga pamalandong ba, kung sa atong interpretasyon nga related sa atong gibasa. Ato nang gihimo no sa side sa Katoliko tungod kay dili man ta Bible alone, dili man ta sola eskriptura kay sa atong Katoliko tulo no sama nga diya sa atong Dios dili gitibuok og usa lamang ka persona, di ba? Ang atong Dios usa pero anaa sa tulo ka persona ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Yun na manang Trinity. Ingon na usab ang atong basihan sa atong pagtuo sa Dios. Ang atong basihan usara no ang kamatuoran. Pero ang kamatuoran wala diha masulod lang sa usa ka libro. Susama nga ang Dios usa apan anaas tulo ka persona no ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Ang kamatuoran usab dili kay kana rang nas Biblia. Kay matud pa ni Juan
sa Kapitulo 21, tudling 25, nga kung sulaton pa kuno ang tanan, nagtuo siyang bisan gali ang tibuok kalibutan, dili kaigo kasudlan sa mga sinulat. Budi pasabot ang kamatuoran may tungod sa atong tinuoang Kristiyano. Of course, naa sa Biblia. Wala mo tuutag Biblia. Pero dili kay Biblia lang. Nga naman, sa giingon ni San Pablo diya sa ikaduhang Tesalonica 2:15, matod pa niya, hupti ninyo ang mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo pinagig wali nga binabaog sa sulat. So iya galing gipasabot nga ang mga pagtulon ang Kristiyano tradisyon na. Pero duha ka klase, nasulat o wa na masulat. Siyempre, ang nasulat mo ning niya karon mabasa na to sa Biblia, apan kadtong wa na masuwat gibinaba na lang. So mga pagtulon ang Kristiyano duhang ka klase, no? Gibinaba na lang kay wa na masuwat. O kaning nasulat mo kining Biblia. Mga higala ba nga suking di paminaw. Mao na nga mo explain ta inigbasa na tugsita sa Biblia. Unya dunay mabantayan nato nga ang mga igsuon natong dili katoliko nga nagtudloan ng Bible alone, theory man na para sa atong pagsabot. Kay wala man gyud na no sa Kristohanong pagtuo kung balikan nato ang unang siglo. Nya hangtod karon kanang pagtuo nga Bible alone sa atong nahibaw-an, nagsugod na panahon man sa Reformation sa Protestante nga nangamahan ni ana mao si Martin Lutero. Agadtong iyang pagtulon-an nga kanang sola eskriptura kuno kun Bible alone, lapit apil na ng sola fide o faith alone, no. Pagtuo lang. Okay, para ni Martin Luther kuno nga gisunod pod sa ubang mga Protestante ron ang kamatuoran naa ra gyud diha nahisulat. Nga kung atong ayuhong pagbasa ning Biblia, ang kamatuoran dili kay nasulat lang, no? Si Pablo nag-ingon ana og si Juan pod sa Juan 21:25 og sa 2 Tesalonica 2:15 sulat ni Apostol Pablo. Puros ng duha ka mga tudling mga higala nagpamatuod nga ang Katoliko mo'y nasa husto. Kay dili kay nasulat lang. So ang kamatuoran hitungod sa Kristyanismo usara o ang ebanghelyo nga Kristiyano, ebanghelyo sa atong Ginoo. Apan kanang maong kamatuoran, mao lagi na nasulat mo nang na Biblia. O dili kay kana arang nas Biblia, no? Katong wa na masulat gibinaba na lang sa simbahan, gipasa-pasa. Unya kung nasulat sa Biblia, udayon ang uban wala na masulat gibinaba na lang. Mao na giingon ni Apostol Pablo sa 2 Tesalonica 2:15. Unya dili po na pwede mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw bisag kinsa ray mo tudlo ana. Bisag kinsa ray mo interpret ana, parehas gud sa kanabang atong Supreme Court of the Philippines. Natay mga law books, natay mga libros balaod. Pero dili man bisan kinsa may mo interpret ana, di ba? Ang may otoridad ang Supreme Court mao gi final authority. Labi na kung magdebate ng mga abogado unsa ang ilang pagsabot sa atong balaod sa Pilipinas. O nakita man gyud nato na bisag mga abogado o sara ang balaod nato sa Pilipinas. Pero nganong magsungi pa man, magdebate pa man gyud sila, di ba? Unya unsay mga hukom diya sa atong mga regional trial court o mga korte natong nasa ubos. Yan hantod paingon sa taas, then paingon unsay mga hukman diha. Unya unsa pa gyud mo kontento ipasang dito sa Korte Suprema. Kay ang Korte Suprema o Supreme Court mo final gyud ang ilang desisyon mao na gyud na final. Di na makuan, di na nimo na mausub. Supreme Court na. Ingon na po kining kamatuoran nga naa sa Biblia og naa sa apostolic tradition nga matud pa ni Apostol Pablo nasulat og wa na masulat. Kanang manudlo ana kinahanglan dunay otoridad. Mao na ang Supreme Court sa Biblia nga gitawag sa atong tinuoang Katoliko karon og magisterium. Mao na nga ang kamatuoran sa Kristyanismo naa sa Biblia og apostolic tradition wa na masulat. O kinahanglan ang mutudlo ana ang Supreme Court sa iglesyang gitukod ni Kristo. Mao ang magisterium. By the way, unsa man ang magisterium? Maingon mo nga di man mabasa sa Biblia, Veritas. Now, ang pulong magisterium mahimong dili mabasa sa Biblia. Pero ang buti pasabot naa sa Biblia. Parehas sa Santissima Trinidad. Parehas anang monotheism. Mahimong dili mabasa ang pulong monotheism.
Pero ang buti pasabot na sulod sa Biblia, kay unsa man daybot pasabot anang monotheism, a belief of one God. Ang pagtuo nga usa lamang ang Dios. Naa ba na sa Biblia? Naa. Pero kanang pulong monotheism, di na mabasa sa Biblia. Kanang purgatorio, dili nimo mabasa sulod sa Biblia. Ang letra. Pero ang kahulugan naa sa Biblia. Unsa man ang purgatorio? Linisanan. Nana sa 1 Corinto 3:15. Nga nakabot gihapon ng kaluwasan pero muagi pa og punishment, muagi pagkalayo, fire. Dili no namo itong tema. Pero mo na purgatorio. Dili mabasa ang pulong purgatorio pero ang buti pasabot na sulod sa Biblia. Susama nga ang Trinidad, usa ka Dios nga naa sa tulo ka persona, dili mabasa ang pulong Trinidad pero ang gihinganlan naa di sulod sa Biblia, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Iyon na pod mga higala, kining mga pagtulunan nga matod pa ni Juan nga dili gyud nasulat ang tanan. Juan 21:25 ug 2 Tesalonica 2:15 ingon San Pablo nga gibinaba na lang og sulat. Kinahanglan ang mutudlo ani ang opisyal pod nga magtutudlo. Kinsa man ang opisyal nga magtutudlo? Syempre ang simbahan nga gitukod ni Kristo kadtong original, dili kay bisan kinsa. Naa sa San Lucas 10:16 to mga higala, kung sa'y giingon sa Ginoo ngadto siya mga tinunan, tung sakop sa pagsugod yun niya sa iglesia. Ang naminaw ninyo, naminaw sab nako, no? He who hears you, hears me. Ang naminaw ninyo, o nagpatalinghog ninyo, naminaw sab nako. Ang wala minaw ninyo, wa sab minaw nako. Bugnaa sa Mateo 18:17. Nga kadtong dili maminaw sa iyang iglesia, isipong maniningil sa buwis o katupublikano o makasasala. So kinahanglan kung mutuo kas Ginoo, tuhuan po nato ang iyang iglesia kay mo man nagi-authorize niya pagpanudlo mahitungod sa mga pagtulunan nga niya sa Biblia o wa na masuwat. Dunay final nga mo interpret parehas atong balaod sa Pilipinas. Ang final authority nga ang ilang desisyon mo gyud atong kasaligan nga di na nato pwedeng lisuon mo ang Supreme Court. Ang diripos Biblia ang manudloan ni ang mga kamatuoran dinhi, bot na sulat o wa na masulat, siyempre ang gitahasan ni Kristo una, ang mga apostol o ang ilang mga sumusunod kinsa ang successor. Dili kay bisag kinsa rin mo basa. Panalitan ikaw karon, no, sample, basa kag libros balaod kay labi nang naka-eskwela kag law sa mga law schools. Dahil may laki ka kay nagbasa gug kag law books. Then mo interpret ka kay makasabot gud po ka, may laki ka. Na karon kung pananglit ka ng imong interpretasyon sa balaod mo sukwahi, masupak sa Supreme Court sa Pilipinas, kinsa may matuman? Ikaw? Nga usa lang ka abogado ba o na abogado manggaling ka? O kinsa may mo final gyud ana nga ang iyang tingog gyud may paminawon, di ba ang Supreme Court? Kay ang Supreme Court mo naman ay kinalabuan. Maura po na nahitabo ron kining Biblia. Daghang kaing nagbasa sa Biblia ug unsay nasabtan, then musukwahi sa otoridad gyud nga gipili ni Kristo. Then moingon din sila kining amo mo correct kanang inyong naas otoridad dili na husto. Kay kining amo ang interpretation maoy husto. Dili na mao mga higala mga tinahod nga tigpaminaw. Kay ang unang Supreme Court o kanang magisterium, by the way, unsa man ang magisterium? Ikan sa pulong magister, bot pasabot teacher, maestro. Kay si Kristo mao gyud ang labawng teacher, labawng magtutudlo. Pero niingon man siya diya sa San Juan 19 ba na? O San Juan 20, 19:23 nga maingon nga ako gipadala sa amahan na kusab nagpadala kaninyo. Kanang pinadala, teacher, di ba? Mensahero, ug mao na si Kristo. Pero wala siya magsulo, wala siya mag-inusara. Kaya maingon lagi siya, maingon nga ako gipadala sa amahan, ingon nga magtutudlo o ingon nga teacher. Para praise lang ha. Ako usab magpadala kaninyo. Mao to mga tinunan. Mga sakop sa iglesia. Mga ministerial nga pastor. O mga mensahero sa ebanghelyo niya. Mao to mga apostol. Naa nila ang otoridad sa pagpanudlo. Muna sila. So, mayong kag teacher o magisterium, maestro, hugpong grupo sa mga maestro. O, mo na yung gitawag og the teaching church.
Okay, mga magtutudlo nga gipatahasan ni Kristo sa pagpanudlo mo man mga apostol. Ang grupo sa mga apostol mo to'y gitawag na tug unang magisterium. Grupo sa mga magtutudlo mo na ibut pasabot ang magisterium. Mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw. Unang kanang ubang mga dili katoliko mo ingon gani unsa gunang panudlo sa katolikong magisterium. Wala man sa Biblia. Bitaw, ang pulong magisterium wala di asulod sa Biblia. Pero ang buot ipasabot anang magisterium na asulod sa Biblia. Kaya unsa lagi ng buot pasabot anang magisterium? Grupo sa mga magtutudlo nga gipamili ni Kristo. Kinsa man na sila? Una, mga apostol. Nya nasa Lucas 10:16 giingnan ni Kristo ang iyang mga disipulo nga nahimo mga apostol. Ang naminaw ninyo naminaw sab nako, ang wala minaw ninyo wasab minaw nako. Yan na dia sa Mateo 18:17 ang dili maminaw gali isipong makasasala, isipong maniningil sa buhis o publikano. Unya niingon si San Pablo dia sa ikaduhang 1 Timothy 3:15. Unang Timoteo kapitulo 3 tudling 15 nga ang iglesia kuno o ang simbahan, ang katawhan sa Dios o iglesia sa Dios, mao ang haligi og sukaranan sa kamatuoran, the pillar and ground of truth. Haligi og sukaran sa kamatuoran mao ang iglesia. Pero unsay gihimo ron sa mga igsuon nato, no? Ang uban gani mga politiko o mga magbabalaot. Dili nila paminaw ng simbahan. O labi na ka na mga pro-RH bill ron. Maingon sila, kami mo'y paminawon. Dili ang simbahan. Kaya nga noon sabay giingon dia sa atong pagtuo nga nasuwat gud ninyo. Mabasa gyud sa Biblia. Sa 1 Timothy 3:15. Ang haligi og sukaran sa kamatuoran, the pillar and ground of truth, mao ang iglesyang gitukod ni Kristo, ang simbahan. Wala giingon diha ang ligi og sukaran sa kamatuoran mao nang mga magbabalaod nga mga pro-RH bill. Dili. Mga higala kundi ang simbahan, ang iglesyang gitukod ni Kristo. So, ang Supreme Court mga higala diri sa Biblia moto una mga apostol. Lain karon ang pangutana kinsa may nakasunod sa ilang katungdanan. Unsa may giingon ni Kristo diha kanang mupasa ta og gahom sa mga awtoridad. Di ba pinaagig ordination nga pinaagi og pagpandong sa kamot kanang ordination? Paghatag og otoridad kung katong mga apostol gali kay siyempre mga matay man to sila, mga wa man to sila. Unang niingon si Kristo, panudlo pumog kinsay mupuli ninyo. Pandungan ninyo sa kamot kana bang ordination. Kung tanaw na to sa history, kinsa man tong gipandungan sa mga apostoles? Kinsa may ilang mga tinun-an? Nga rin ang ila po mga tinun-an, kinsa man po ilang gipandungan? Kay inana man ang maghatag tag otoridad kinsay mo sunod. Pareha sa atong Supreme Court sa Pilipinas, dili man na kay maggrupo-grupo lang tag ato mo basa tag libros balao din maingon nita kita na Supreme Court, dili. Kay na ay grupo na institusyon ang atong Supreme Court. Nga naaragyo dito sila raw kinsay mo puli nila dito ra gyud sa maong grupo nila. Dili kay maghimo puta ka galingon natong Supreme Court, di ba? Mapiki na. O buto ang Supreme Court diri sa Biblia nga may mutudlo nga sa nahisulat o kinibang mo kung mo pasabot o mo interpret, siyempre ang una mga disipulo katong mga tinudluan ni Kristo. Dayon wala naman tong mga tinudluan ni Kristo kinsa may ilang gipandungan sa kamot, kinsa may ilang giordinahan na di man magsilbi o magsalig ra kas Biblia. Kinahanglan magtuon mangyug kag history. Kaya dili mo na pwede mo basa lang kag Biblia den unsa imong nasabtan den 1914 pagali na imo tukod rin kag pundok o 1844 tukod na kag pundok nga dili man na ingon ana ang paghatag og otoridad ni Kristo og sa iyang mga apostol. Kay ang iyang giingon sa mga apostol mohatag gali imong otoridad pinagis pagpandong sa kamot kana ordination ba o kinsay giordinahan sa mga apostol. Kinsa ilang mga tinun-an niya kung tan-aw na to na no sa ako lang nadumduman sa akong pangutingkay sa history. Si San Ignacio sa Antioquia, ikatulong obispo dito sa tong lugar to. Antioquia ba to? Bishop of Antioch. O tinun-an man na siya ni San Juan. Unya obispong Katoliko man na.
Si San Policarpo ba to? San Ireneo. Si Policarpo. Tinunan gyapon ni San Juan. Si San Clemente. Tinunan ni San Pedro. Nga nahimo galing ikaupat ba tong Santo Papa? O tinugyanan sa mga Yahweh sa gingharian sa langit? Di na ko ka-sure kay kinahanglan mo review pa ko. Apo na ko muda akong guide ato mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw. So, kinsa man, tanaw na to sa history. Only the Catholic Church may makapamatuod mga higala nga ang iyang ordinasyon sa pagka-ministro o sa pagka-ministerial priest. Pagka-mensahero, gikan yun sa mga apostoles, mauna nga ang Supreme Court aning Biblia na to makita sa tinuhuang Katoliko, sa iyang mga obispo. Kaya ato mga obispo, naa nila ang katungod, naa nila ang final authority aning Biblia. Nga naman, kaya ang ilang ordination, gikan gyud sa mga apostol. Kaya kung muingong ka nga, naada sa ordination sa mga ministros Iglesia ni Cristo, matay kung ato ng cross examination mga igala, cross examine na to na di man na mo sangko sa mga apostol. Nga no, 1914 good. 1914 nagsugod ng Iglesia ni Cristo ni Igsoong Felix Manalo. Kinsa may nag-ordain niya? Kinsa may nagpandong sa kamot? Nga kanang nadugtong sa mga apostol. Si Joseph Smith sa atong mga Igsoong Mormons. Kinsa pa na? Si Ellen White sa atong mga Igsoong Seventh-day Adventist. Charles Taze Russell sa atong mga igsoong saksi niuba. Kinsa may nag-ordain nila, naghatag authority. Nga parehas raman na nga kung ikaw karon mubasa kag libro sa balaod diri sa Pilipinas, then muhukom din ka kanang imong interpretasyon may husto, then may katong Supreme Court dito ingnon nimo nga dili na sakto na inyo kining ako may correct. Dili na pwede mga higala mo na mabahin-bahin ta nang ina ang klase sa pagtudlo sa Biblia. Ang Supreme Court sa Biblia, kung mga maestros Biblia, una, kato mga tinun-an ni Kristong na himo mga apostol. Then ang musunod, siyempre, kadtong ilang gipandungan sa kamot, kadtong ilang mga tinun-an po sa ilang panahon. Kanya, kung mubasa lang kag Biblia, Bible alone ra ka, matubag ba na? Masusi ba na to das Biblia tanan? Kinsa ilang gipili? Unang magtuon kag history, kinsa na? Kinsa na mga tawhana? Kaya ang otoridad, dili mabangbang. Mga igala, parehas good aning kwan. Ako sa yung ayuhog discuss din kinibang mga importanteng punto. Diserta mo diretso atong piyesta palapda na ito. Napa may panahon. Kay inani man guna, asa gikan gahom ang simbahang Katoliko. Paghimog mga balaod sa ama na anang ecclesiastical law, canon law, paghimo og daghang kay mga piyesta ron, pasidungog sa mga bayanis pagtuo. Kung tanaw na to dagos Biblia mga higala, kung gihimo nas Katoliko ron nga nagkadaghan ang piyesta, daghang kay nanapoy gipangkanonize gali nga mga santos, gipaila, gideklara ang ilang kabalaan nga di gyud mabangbang, tinuod gyud. Ang katapusan nung kuano ikaduhang Pilipino nga giila, gipadayag nga santos. Si San Pedro Calungsod. Asa magikagahom ang simbahan ana nganong iya man ang gihimo. Unya og naa na poy lain nga ilhon nga balaan o ideklara nga santos, so magkadaghan. Then ato man ang pasidunggan kay giingon man na diri wa pagali ko nibasag teksto haon sa prueba nga pasidunggan ng mga santos o mga balaang tao. Di magpasidungog ta magpili gyud tag adlaw. Di ba? Parehas og kinsa atong pasidunggan o mag-birthday ba ta, mamili man gyud tag adlaw. So, mamili na po din tag adlaw sa to pa magkadaghan kaayo mga piyesta na to isip pagpasidungog sa mga santos. Pagpasalamat po Thanksgiving, di man daw ta ng Thanksgiving, di ba? Siyempre, wa nas Biblia kay karon na guna o din magkadaghan din. Asa maggahom ang simbahan ana? Naas Mateo 18:18. Una, kanang giingon ba niya nga what you bind here on earth, unsa inyong bukuson o gapuson, diri syuta, gapuson o kubaran po dito sa langit.
Sa diris maayong balita Biblia, ang inyong idili diri syuta idili nako sa langit. Ang iya mga tinun-an katong akong giingon ninyo ba unang magisterium, unang mga magtutudlo nga gipili ni Kristo. Bisan unsa kuno idili og itugot nila. Idili og itugot usab dito sa langit. Ano sa Ginoo ba? O ingon guys Kristo diha nga imbisyara ay makapasaylog sala pero gitagaan niya gahom iya mga apostol. Sa pagpamasaylo og sala na sa San Juan 20:19-23. Bisan kinsang mga sala nga inyong pasayloon kini usab pasayloon. Muna na ng Sacrament of Confession ng kumpisal. Nga si Kristo na masaylog mga sala pinaagi sa iyang mga sinugo, mga tinun-an o mga ministro o mga sinugo. Unang naan ng kumpisal na masaylo ang ato mga kaparian sa ngalan ni Kristo. Si Kristo ang namasaylo pero ang mubungat sa pasaylo mao ang mga tinun-an niya. Kay ningon lagi siya ako maingon nga gipadala ko samahan ako usab nagpadala kaninyo. So mga representative ra na niya ato mga kaparian kung namasaylo mo nagsala. Dili gyud kay ang pare gyud nato mo gyud na masaylo og sala. Si Kristo na masaylo og sala pinaagi lang sa mga pare kay representative na sila. Alter Christus mo na sila. Dili man na sila kapasaylo og wa sila suguas Ginoo na. O ningon ko siya bisan kinsang mga sala nga inyong pasayloon kini gipasaylo. Ang dili ninyo pasayloon di pod pasayloon. Muna nga ang Dios di ay mamasaylo og sala pinaagi sa iya mga ministro diha mo na ato mga kaparian diri syuta. Bisan unsa inyong idili. Ang una giingnan ni Kristo anang bisan unsa inyong idili og itugot, si Pedro magiuyang giingnan ana. Na sa Mateo 16:19 ang tinugyanan sa mga yawis gingharian sa langit. Pero kay dili man kay si Pedro ray mo maghago. Kay maugtas biya pus Pedro siya ray mo padagan sa iglesia. Siya ray mo padayon wa si kauban. Mo na nalagi si ubang mga apostol kauban. In short, na siya mga alalay pod na siya kaubang mga apostol. Mao na nga kanang gahuma nga giingon ni Kristo ngadto ni Pedro, iya po nang gisubli nga naa gyud ang iyang kauban sa pagdumala ubang mga apostol na sa Mateo 18:18 nga daghan gyud. At present na atong ubang mga tinun-an ingon na po si Kristo, ang inyong idili og itugot diri syuta idili og itugot sab nako sa langit. Na sa King James version na to bind and loose na siya. So naanang gahom sa mga apostoles mo na kung basahon nato ang Buhat 16:4 mga higala, basahan ninyo sa Biblia. Buhat 16:4 ang mga kadagkuan sa iglesia nagkahimo og mga balaod o mga lagda og ila kining gipatuman ngadto sa mga magtotoo. So nagkahimo sila balaod kinaalagi sila gahom sa pagdili og pagtugot. Unya kay kanang gahuma nila pasapasa man na kay naa sa Buhat 2:38-39 ang saad ngadto nila para nila og sa ilang mga sumusunod og sa ilang mga anak ba sa ilang successor. So kanang gahom sa pagdili og pagtugot mapasa na sa mga musunod nga mga kanang otoridad kinsay ilang gipandungan sa kamot, kinsay nakasunod sa ilang gahom. Nya tanaw na to sa history mao man ni ato mga obispo. Ang ato mga obispong Katoliko mao'y nakasunod sa gahom sa mga apostoles nga gihatag ni Kristo. Sama ni Obispo Ignacio nga klaro gyud kaayong tinun-an ni San Juan. San Policarpo, San Clemente nga ikaupat nga Santo Papa tinun-an ni San Pedro. Kung wa ko masayop no, kung masayop banggali kog litok kay wa ko gadalagay dire. Tanaw lang ninyo sa Church Fathers no, kung mabasa naagay mo yung libro anang Church Fathers. Pwede naman kaya na ma-research sa internet. Kinsa ka ito mga Church Fathers na to nga direct tinun-an yun sa mga apostol. Kinsa ilang gipang pandungan sa kamot, then kinsa po yung sumusunod nila. Naanang gahom sa pagdili og pagtugot. Unya, mahimo nga og unsa to'y ilang balaod sa una. Dunay amendment ba? Duna ba'y ipuno? Mahimong pun ana sa mga musunod na pong successor. Kay sama sa gahom sa atong mga magbabalaod diri sa Pilipinas,
mapanunod po ng ilang gahom sa mosunod pong mga magbabalaod. Mahimong naanapoy bag-ong balaod nga ilang himuon nga kinahanglan tumanon gihapon na to. Pareha sa atong mga magbabalaod ron sa Pilipinas, itong mga congressman na to. Pwede mo na sila maghimog mga balaod po nga bag-o nga kinahanglan ato pong sundon kung maaprubahan. Ang Senado o unsa diha. Depende no, bis maabot nga tuig na po himuong balaod, tumano na to na kay naa lagi gahom. Ang atong simbahan ningon anak pod pwede makahimog daghan pag unsa pa da mga balaora diha kay naa man si gahom sa pagdili og pagtugot. Nya karon sa atong panahon mao ni daghan kay tanggi pang tugot ron. Pero atong siguraduhon nga dili masupak ko diha sa divine law unsa na mga pagtulun-an sa Dios. No, kana for example kana atong pagpasidungog sa mga santos pinaagig piyesta dili man na kontradiksyon di as Biblia kay kung pamasahon na to ang mga teksto diri sa Biblia ron maayo man gyud nga pasidunggan na to ang mga bayanis tong pagtuo. Kay kita galing mga Pilipino mo pasidungog ta ni Dr. Jose Rizal nga bayani ra siya sa gamayng nasod nga Pilipinas. Unsa pa ka ang mga bayani gusto tinuhuan, mas grabe pa hinoon, mas labaw pa hinoon ang atong pagpasinugog nila kay ang ilang kabayani dili lang sa gamayng nasod sa Pilipinas kundi sa tibuok kalibutan gyud ang ilang kabayani. Nabisan pagdaghanon kay mga piyesta ros Katoliko kay magkadaghan man ng ikanunay sa simbahan kung daghan kay magbinutan, aprubahan na dito sa langit kay nag-ingon good si Kristo. Ang inyong idili sa yuta, idili sabna ko sa langit. Siya to pa, kung si aprubahan sa iyang simbahan, sa iyang mga grupos, mga magtudlo din aprubahan po niya dito sa langit. Pero ang pangutana, kinsa man ang mga tawhana? Una, mga apostol lagi. Dayon, kinsa man dayon, kung wala na mga apostol, kinsa may musunod silang katungdanan, bisan kinsa ba? Dili, oy, kay ang si Kristo, naghatag siya og gahom sa mga apostol, then giingnan niya, ang mga apostoles, ang tagaan ninyo po sa inyong gahom, isip pagpasa sa inyong gahom, pinagi sa ordination, kanang laying of hands, kanabang ordination. Dili kay mabasa lang kag Biblia unsa imong nasabtan, moingon din kag ministro nako, pastor nako, pare nako, sangyaw nako. Sa muna, uram ka nagkawatan. Manguha lag butang liha, dili ikaw tag-iya. Wa kay katungod. Nga ang may katungod katong mga apostol din kinsa putong ilang gitudlo gisigi pandungan las kamot mo nang history importante kay ang history di kay Bible alone lang di kang kita ana kinsay otoridad. Una nga kining igsuon ninyo si Veritas nga anong mo tuog ko sa Katoliko pinagis mga obispo kay naa nila ang gahom. Sila mo'y atong Supreme Court aning Biblia ron, Christianity. Unya, sayon ra diha sa atong kongreso o dili tuhuan ng unsay nang gitudlo nga opisyal sa atong simbahan. Unsa may giingon anan dili mo patuo sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Basahan ninyo Mateo 18:17. Isipon kang maniningil buwis o katong publikano nga giisip nila sa unang makasasala kay nagpractice lagi og pagkuliktag buhis nga dili maayo ba. Mao man na. Ambot og naa pa bagyapon as tong panahon ron. Antig kuliktas buhis naa pa bagyapoy mga binuang diya. Kay kana panahon pa sa Ginoo, panahon pa sa unang siglo naa naman na. Mao ba? Ingon diri nga naa pa kuno gihapon na. Ay nara na ba subli-subli ra man gyud. Mga igala sa Usias 2:11 ug sa Kolosas 2:14-16 na ay mga igpapahulay o naapugali mga pangilin nga gipangundang na. O naamang gyud po'y mga piyesta nga gipangundang na katong karaang mga piyesta. Kay usa sa hinungdan tungod sa mga abuso. O primary good reason katungod sa mga abuso sa mga tao sa una kanang magsaulog og piyesta gipaundang tus Ginoo mo nang daghang mga piyestang nangawala na di ba. Then usapon sa hinungdan tungod kay landong rato.
Basahon ra guna ko ning Oseas 2:11. Hunungon ko ang tanan niyang kalipay. Ang iyang mga pangilin, mga bag-ong subang sa bulan. Mga adlaw igpapahulay og ang tanang gitagal niya nga mga pangilin kini mga adlaw igpapahulay niya mo ni mga piyesta sa una. Og apil pud ang katang og ato gining sabton ug ayo ning igpapahulay nga daan ba. Jewish Sabbath. O kung hinoon dili na may itong topic pero no kung gusto mo detalye na pangitaalan ninyo diha sa internet ang akong topic about igpapahulay. Una agi gipaundang na nga mga piyesta. Pero dili ning piyesta na tong bag-o ron nga giaprubahan simbahan. Nga kanang pagpasidungog sa mga santos dili man na mo gipaundang diri. Kanang ubang mga igsuon na to, ngayon silang gipaundang ko ng mga piyesta, kanang mga bag-o na to, kanang pagpasidungog sa mga santos. Dili mo na mao. Wa tay mabasa diri sa Biblia nga gipaundang ng mga piyesta nga pagpasidungog sa mga bayanis pagtuo. Wa tay mabasa na. O na libog bitaw ko anang mga Bible alone teachers. Biblia ra gyud. Muingon sila nga ayaw mo anang Katoliko kay naay mga piyesta nila alang sa mga santos. Mga bayanis pagtuo, mga buutan nila diha sa ilang tinuhuan, ilang gipasidunggan, pinaagig piyesta. Mag-Thanksgiving sila. Ana mga tawhana nga buutan nila. Buutan man gid po tinuod. Pero gingon diha sa Biblia gipaundang na. Dili na tinuod mga igsuon. Kay kini mga piyesta diri gipaundang kato ni mga piyesta sa karaan sa una. Nga tungod pod sa abuso wa man gud ganahi ang Ginoo atong ilang piyesta sa una. Pero hinoon sa atong piyesta po ron di man po naman po yung mga abusado. Pero wala lang nato naundang kay ato man gong gilauman nga ang tinuod nga pagsaulog sa piyesta mao gyud atong himuon. Kay nganong nagpiyesta man ta alang sa mga santos. Kay gipasidunggan nato ang ilang mga maayong binuhatan tungod sa pagtuo ni Kristo. Una atong gisaulog nag-Thanksgiving ta ana dili daw ta ng pag-Thanksgiving nga nalipay ta sa ilang bayanihong buhat. Una pero makasubo na to kay naaputi mga piyestang makita na to ron mga abuso na hubog-hubog na ay mga kahilayan nga di na gyud maayo. Pero wala lang naundangan na to kay ang simbahan lagi na ay katungod. Mingon ang simbahan nga sige lang di lang ta mawad paglaom. Manudlo lang gihapon ta. Unya naapoy mga Katoliko nga motuo pod itong mga buutan. Unang naapoy mga Katoliko nga di gyud pod maghubog-hubog og piyesta. Tinarong gyud pod kinahanglan magsimba o magampo. Nga magbuhat lang gyud tagpasalamat sa piyesta. Dili na ng mga buhat dang dili maayo. Unang usahay pod atong ako lang hangyo mga Katoliko parang dili madugay nga makasabot ang ato mga igsoong dili Katoliko nga makasabot sila nato. Magtinarong unta taoy para dali ta nila masabtan, parang dali na sila mobalik kay nagtuo man gyud ko kana mga dili Katoliko nga makasabot lang gyud na sila. Sa tinuho ang Katoliko mamalik man gyud na ba? In fact daghan na kay kong mga prueba kung moana mo sa internet diha sa atong Facebook. By the way, mga higala, katong mag-message nako katong naminaw ron nga naamoy gusto ipaabot ni Veritas nga mensahe. Wala pa man ko'y cellphone ron, katong pagkadaot sa akong cellphone, wala naman din ko ka-provide og lain pa. Mag-message mo nako, kay high-tech naman gayta ron, naan naman tayo internet, diya lang sa Facebook. Naaman tayo Facebook. Tubagon ramon ako diya, kay mo na akong communication ron. Sa Facebook lang sa agita. O sa atong telephone po sa balay. 908-0270 sa PLDT 908-0270. Ayun sa internet ket tanin nyo mahinabi og ayo. Di na apoy grupo diya sa kanang SBC Dipolog Catholic Faith Defenders. Dagan po musulod diha. Pwede po mo makahinabi na ako diya ng grupo diya sa Facebook. Sumo na ang mga piyestang gipahunong na kadtong karaan. Pero kining piyesta nga atong gisaulog ron mga higala nga bag-ong gipanghimo sa atong simbahan kay naalagi siya gahom sa pagdili og pagtugot. Kay ang gahom sa mga apostoles mapasa man na ang adtos mga mosunod. Peras gudaan ng kanang disciplinary
Pagtulunan mahitungos disiplina kanang silibasi kanang dili magminyo. Panahon sa mga apostol kanang dili pagminyo optional lang na nila. Maunang dunay minyo doon na po'y dili. Munang sa history na aga ito'y mga Santo Papa nga minyo, di ba? Oh. Pero kay kanang gahom lagis pagli og pagtugot na manas tinuod nga simbahan. Niabot ang panahon nga ang simbahan gihimo na siyang disiplina, labi na gyud diri sa Western Church, nga mas maayo na lang gyud nga kung magpari ka, single na lang gyud nga awaton gyud ang si Kristo ba. Pagtulunan as disiplina, dili na siya doktrina ha. Pagtulunan lang mahitungod sa disiplina. Si Kristo man po'y unang nanudlo ana na sa Mateo 19:12. Nga naagyo dili makahimos pagminyo tungod usa ni ana sinungdan tungod sa gingharian sa langit. Nga ang hinungdan ana naagi explicar ni San Pablo 1 Corinto 7:1 kay ang usagod ka alagad sa Ginoo nga minyo mabahin man hunahuna na kay pamilya na kay asawa nga imong pahimutan responsibilidad nimo. Nya na pagyud akong pamilya nga imong katahan ang katilingban sa Dios ang simbahan. Di divided imong hunahuna. Unang nakita ron sa atong magisterium simbahang Katoliko nga mas maayo na lang gyud siguro ang magpari, magsinggol na lang gyud. Unang gihimo na siyang balaod o canon law. Pero dili na doktrina ha. Disiplina na, no? Disiplina. Para dili mabahin ang huna-huna. Mo na gihimong balaod mo na sa atong panahon ron na natay vow of celibacy. Ang dili pagminyo tungod sa gingharian sa langit. Pagtulunan ba na ni Kristo? Pagtulunan na, mahitungos disiplina na sa Mateo 19:12. Gihimo lang natong canon law. Pero, kuan po na naapoy mga exception anak kay sa akong nahibawan kadtong mga Anglicans nga na-convert na sa tinuang Katoliko katong ilang mga ministers nga mga minyo nga na-convert nga gihimo ra pong pari ra po sa Katoliko. Gi-allow man to sila, gitugtan man to sila nga bisan minyo, pari sila sa Katoliko karon. Ay mga exception basta mo subay lang sa balaod. Pero kadtong mga pari nga naa diri sa Western nga naa na gyud nila, gi-require na gyud sila celibacy, mo nang celibacy gyud sila. Na kay kinigong dili pagminyo matud pa sa uban pagtulunan man kuno sa yawa tinuod na kanang dili pagminyo nga walay maayong hinungdan nga tanan gyud gidigdan dili lang kay pare dili lang kay laki mo gidigdan kun dili tanan gyud mo tong pagtulunan sa una sa mga Gnostics. Mo to sila na ego anang pagtulunan sa yawa nga dili magminyo kay ang kaminyoon kuno sayop. Pero sa Katoliko dili sayop ang kaminyoon. Kung doon na may pagtulunan sa disiplina nga dili magminyo, ang hinungdan ana tungod sa gingharian sa langit. Parang dili mabahin ang unahuna. So kung kana mo'y rason nga dili magminyo tungod sa gingharian sa langit, dili na siya pagtulunan si Hawa. Kung dili pagtulun ana mahitungod sa disiplina. Kanang gitudlo ni Kristo mahitungod ana na sa Mateo 19:12 nga doon na gyud dili makahimos pagminyo tungod sa gingharian sa langit. Para nako usak ka ko anak kana bang usak ka kining para nako pinakadako nga pagpili sa usak ka buot mo alagad sa Ginoo ba nga naaman siya untay katungod na siya kana bang pribilehiyo nga magminyo kay sakramento lagi ng kaminyoon. Pero mo pili lang yun siya sa iyang kaugalingon nga mag-inusara o mag-celebrate siya para sa pag-alagad sa Ginoo para burabag imong gihikawan ang imo bang imurang tawhanon nga kalipay o satisfaction. Imong gihikawan imong kaugalingon ana nga wa man ta karidis Ginoo ana nga magminyo ka. Pero nipili gyud kang magsinggol ka para ra gyud sa simbahan nga makapokus gyud ka sa mga butang pangsimbahan. Nya mayon sila kanang inyong good veritas gipugos man yung mga paring di gyud paminyon sige pugos. Pangutan ako na mga seminarista diya gipugos po na sila. Pwede mo na sila mo back out diha. Maingon nga sa ilang rektor na rektor o dire murag nahigugma man ko. Pwede mo gawas lang ko, di lang kong padayon. Pwede kayo! Ano kung dili god? Ikaw po mismo mosulod ka seminaryo, hibalo naman ka nga requirement na ang vow of celibacy. Muna kung gusto ka magminyo, ay nalagsulod diha. Pwede raman pong kakaalagad sa Ginoong dili pare ka. Diba?
Pwede rin po kagkuhan ka ng gitawag lay minister. Pwede man ka para sa aning atong buhat sa panalipod sa pagtuo. Pwede ka alagad gapon sa Ginoo. Pero ministerial priest, ordinado nga pare, kanang gipang-ordinahan ni Kristo katong mga apostol, gipamili niya din kinsa ilang gipang pandungan po giordinahan ana ang gitawag og ministerial priest, lahi po na nga bukasyon. Di na po na ilang mga balaod po unsa ilang mga balaod nila. Na mga higala, mga 5 minutos na lang kape ng atong oras, then wa pag yun nato mabasa mga teksto, may tungod anang pagpasidungog sa mga santos, mao nang magpiesta ta nila. Pero giuna lang nako no mga higala, kana bang mga preliminary ba, mga una nga dapat masayran nato sa gahom sa simbahan. Nganong naay gahom ang simbahan? Nga tinuod. Mga igala, kanang atong mga piyesta ron nga daghan kaayo pasidungog sa mga santos, ang ato gyung gibasihan ana gyud nganong magsaulog ta. Ang mga pulong ni San Pablo naa sa 1 Corinto kapitulo 5 tudling 8. No akong usbon? 1 Corinto kapitulo 5 tudling 8 nga matud pa. Busa sa ulugon ta ang kumbira, laing hubad piyesta. Busa sa ulugon ta ang kumbira o piyesta, kumbira man ang piyesta, di ba? Sa walay paggamit sa pan nga sinambugan sa daang patubo, nga mao ang patubo sa sala ug kalaw-ayan. Kundili sa pan nga walay patubo, ang pan sa kaputli ug sa kamatuoran. By the way, ang literal gid nga piyesta ani mga higala katong sa daang kasabutan, katong ilang Feast of the Unleavened Bread. Nga magpiesta silang kanang ipakitang dili sila mogamit og kanang patubo. Muto karaang piyesta na sa mga kanang mga Hudyo. Pero ang technical o kanang Christian nga pamalandong principle ani nga kasaulugan karon gipahimug-atan kining giingon ni Pablo nga kaputli og sa kamatuoran. Kay katugong piyesta sa onas mga Hudyo nga Feast of the Unleavened Bread, simbolo lang to nga kanang libadura god nagpasabot man kuno nagsala kanabang kanang pagduhat og dautan patubo. Munay simbolo kanang patubo sa sala. Munang likayan man ang sala, o tong magpiesta sila anang simboloha nga magpiesta sila dili mo gamit og pan ipapatubo, Feast of the Unleavened Bread. Pero ang piesta nato sa Kristyanismo ron dili gipahimug at diha ang simbolo nga kanang imo lang kang magluto kag pan nga dili nimo butanghang igpapatubo. Kundili ang mensahe gyud kana abang likayan ang sala. Sa meaning kaputli. Mo man ni giingon ni San Pablo diri sa ulugon ta o kinahanglan mag-thanksgiving ta o magpiesta ta. Sa walay paggamit sa pan nga sinambugan sa patubo, meaning kana abang kaputli kanang kaputli mo'y atong sa ulugon nga maglikay ta sa sala. Og ang mga santos god, mga bayanan tos pagtuo mo man na ilang gibuhat. Sama ni kanang atong bag-ong nakanonize ron nga saint si San Pedro Calungsod, si San Lorenzo katong humana dugay na. Og uban pa mga santos nga gideklara o gikanonize sa simbahan nga tinuod gyud nga mga buutan nga bayanan gis pagtuo. Ato silang gipasidunggan tungod sa ilang kaputli, sa ilang kabalaan. Tungod kay naglikay gyud sila og sala sa ilang panahon. Ug mao ni atong gisaulog, mao ni gipahimug-atan nato ron sa atong simbahang Katoliko, ining giingon ni San Pablo nga sa ulugon ta ang piyesta o kumbira sa walay paggamit sa pan nga sinambugan sa daang patubo. Ang literal ani katong Feast of the Unleavened Bread. Pero ang message ani mo atong gihimo ron nga piyesta. Kanang kaputli nga atong pasidunggan ang mga bayani sa atong pagtuo kay naglikay gyud sila sa sala. Dili lang kay kanang maglutog pan nga dili butang papatubo. Simbolo ra man na. Simbolo ra man na mga igala. Una katong daan nga piyesta wa na nato to kuan gihimo kay ang piyesta ron nga gipahimug-atan kana mang kaputli kana yung tinuod jud ta nga mulikay sa sala. Umuna mga santos, ila man gunang gibuhat. Muna nga to silang gipasidunggan. Kay sila,
kung ilag yung natuman ang mensahe atong piyesta sa mga Hudiyo sa una nga mulikay gyud og sala mo nang gisimboluhan og kanang pan nga dili mo gamit og igpapatubo. Ilag yung gituman sa ilang kinabuhi gyud, no? Dili kay simbolo lang. Ilag yung gibuhat sa ilang kinabuhi nga naman. Kay naglikay gyud sila buhat og sila. Nagpugong gyud sila. Mensahe po sa itong panahon, ganahan unta ka ng contraceptives. Kung sa panang imong gana diha, gamit kag ka ng sa panapils, unsa diha. Pero kay ang atong pagtumingon, ayaw. Pugong yun. Pugngan yun. Mara na inana ba? Magpugong sa angay pugnan. Unsa gidili sa atong pagtuo, kinahanglan tumanon na to. Unay bayanis pagtuo. Kanabang dili lang ipalabi ang kaugalingon kundi ang Ginoo gyud ang atong mga pagtulun-an gyud sa Kristiyano mo gyud atong ipalabi. Kanang kaputli unya naabas Biblia nga pasidunggan yun ng mga santos. Nasa Juan 17:10 og diha kanila buot pasabot mga santos o mga balaang tao. Gipasidunggan ako. Una pasidunggan ang si Kristo. Gumikan ani mga bayanis pagtuo kon mga santos. So kung magbuhat ni tagmatarong sa mas gibuhat sa mga santos, si Kristo mapasidunggan pod. Nya naa diri sa Mateo 10:41 ang modawat sa sinugo sa Dios tungod sa iyang pagkasinugo sa Dios. Gantihan usab sa ganti nga madawat sa sinugo. Ug ang mudawat sa tinuod nga maayong tao tungod sa iyang pagkamaayong tao, gantihan usab sa ganting madawat sa maayong tao. Naagi pagpasidungog, gantihan. Yang katong gibasa natos gipadayag 11:10, naagi pagsaulog, no? Malipay ang katawhan sa kalibutan tungod sa kamatayon ni ining duha ka saksi. Panitan, for example, kana mga martir na tungod sa pagtuon nga matay sila. Gipamatay sila para sa ato ni Juan Pedro Kalungsod. Itong bag-ong nakanunais na martir man to. Paglaban sa Kristohanong pagtuo. O martir sa pagtuo. Nya, ingon dito sa ulugon. Malipay ang katawhan sa kalibutan tungod sa ilang kamatayon mo. Ni example kining sa gipadayag 11:10. Ingon diri sa ulugon nila kini pinaagis pag hinatagay mga gasa. Mao man na atong piyesta. Di ba kano magpiesta ta, Thanksgiving, magpakaon tas mga tao? Hinatagay mo nas gasa. Muna, nganong natay kaon sa piyesta pag hinatagay gasa na. Dili nang hubog-hubog, unsa diha, di na mao. Kaon lang din, mag-ampo, magsimba, din atong istoryahan. Isgutan na to ang bayanihong buhat niya ng atong gipiestahan. Dili kay maghubog-hubog, unsa pa na diha, kalawayan, dili na mao. Magkaingon lang po ng ubang ng mga dili katoliko nga wagi ayon ni atong piyesta. Wa magi ayon ni atong piyesta noon sa katoliko kung di natutumanon unsa gi pagtulunan simbahang katoliko unsa nang piyesta. Kung magpabuyag ta, buluyagon ta. Pero kung ato lang yung sundon ang gitudlo sa simbahang katoliko, unsa gyud ang pagsaulog sa piyesta. Pagpasidungog sa mga bayani sa pagtuo tungod sa ilang kaputli. Dili man ta mapalahubog oy. Mulikay mandana. Mga igala, ikasubo kong di na yun nato mapadayan kaya wala na tayo igong panahon. Mga duha tulor gali ka teksto atong gibasa. Pagkadaghan pa niya ang nahadya sa akong guide. Pero kung itugot pagyapos Ginoo nga magkapadayon ta sunod Domingo pohon, sa dili pa nato mabalikan ang tema mahitungod sa Pasko o kanang December 25. Atong ipadayon no kay murag na hanging daghan pa gyud kung dapat mapadayag diri about sa kanang mga piyesta nato pahitungod sa mga santos atong pagpasidungog nila. O Ginoo mga igala, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan Mother Mary, kumbaga kadaguan sa atong simbahan,
Kini na lamang inyong bus kalagad sa mong tulumanon ng kahayag sa pagtuong Katoliko. Shelbert Dondoyano Sr. alias Veritas, kauban sa Pikes Lawaktan ni Luod ug Taksilumba. Hangtod sunod Domingo pohon samang oras ug istasyon. Sa kalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide. Shop, look, and win raffle promo at ProSite Optical.